Ah, ako antay-abante gyud kay ko. Wa gyud tay mahimo diha. Antay-abante kahilas ninyo no. Pero naamang gihapon tay kaila diha hinuon pod no. Kuan man sila na may mga nama po yung mga pipila diha ka mga nagtrabaho sa banting nga nagpabilin nga angayan. Naamang gihapon musunod yun ba no? Kung sa'y gusto sa mayor musunod. Di kay kining ang mayor masinabtanon pero kining abanting enforcer nga nakabalik dili kabalo mo sabot. Naunsa naman eh. Ha? Dagang kay reklamo ni mo doy. Ha? Gaupaw ra ka. Mura kag katong bayot nga upaw bitaw. Ha? Kaila man ang bayot nga upaw. Ha? Atong abante pod. Human naman mga panahon ninyo, anong napaman mo diha oy? Wala nagyoy susama ninyo abilidad niya ibutang diha. Adili abante. O saan gyud kakuyaw ng imong abilidad? Nag-inusara na lang yun ang imong abilidad, Dres Digos. Dagang kay reklamo. Dili siya nako hinganlan ni karon. Ha? Sunod, pangitaan gani mo lisensya ana. I-swipe ra gud na siyang lubot kanang cleavage anang iyang lubot, i-swipe ng lisensya. Hinayan na to netong kwan para mas maklaro. Okay ha? Oh. Alright. O sige ma'am, ni counterflow ka ma'am. Di ta pwede mo agi diri ma'am. Balik lang dito ma'am ha. Yeah, next time ma'am, di na ni mo usbon. Na. Pag arugante gani ang driver, maghinilas, bisan pag suod na sa mayor, kada nagpana pag arugante. Pero pag mutuman sa imuha, musulti ka nga bawal dire ma'am sir. Dong bawal dire. Balik lang ta dito. Kay posible nga wa siya kabalo sa one-way policy. Wala man ang one-way policy kaniadto. Sa panahon sa inyo ang amo, paminaw enforcer nga abanti botbot, paminaw. Dili tanan makahibaw anang one-way policy. Naapay malipat, naapay dili makaswito. So pag may na mulapas, badlungon, warningan, tagaag tsansa, nga dili na kailangan hulaton pa nimo nga muhangyo. Ikaw na mismo muhatag og warning. Okay? Ma'am, bawal diri sir, bawal dito lang ta. Dili kay birahon dayon nimo ang susi. Istrikto ra man kay ka, gahilas gud nimo. Ang imo pag yung pangsitahon,
Katupag yung mga UL. Kabalo ka na mga UL, unsay natabang anak sa mayor? Ang problema nimo kay wa man ka katabang. Okay? Nakatabang pa siguro kag duot, ha? Ang akong punto, di ka magpalabi sa imong pagka-strikto. Di ka strikto ang mayor, ikaw na hinuon, nabuang na. Di ka na strikto si hepe ninyo diya nga si Sir Aristides Kapuyan. Ikaw na hinuoy, strikto kay kadiha. Pag ikaduha nga violate, iya gyapong gihimo kana. That's the time nga birahon nimo ang susi, pangayuan nimo ng pakatay ninyo nga style. Pakatay ba kaning? Bira susi, pangayuan nagkanalisensya, rehistro, helmet, tambutso, side mirror, suga. Mo manay pakatay. Ana? Kung arugante maghinilas bisa pagduol sa mayor kana, pakatayin ninyo, pangayuin ang tanan violations. Pero first time, wa kabaloan ng one-way policy or ni counterflow ng gamay para mo parking, ayaw birahada yun ang susi, upaw! Ay! Ha? Tagaig konsiderasyon ang tanang butang, ha? Labi na kung ang imuhang dakpon, ang imuhang birahan og susi, nakatabang sa mayor, sa among pinalanggang mayor. Nya ikaw wala. Ingane, kung dili ka makahatag og warning sa mga nakalapas anang one-way policy, nya dili man na diha na daan ng one-way policy nga tanan kabalo na ana. Bag-o pa man na, so mag-adjust sa kita sa mga tao kay wa pa kay baw. Nakabalo ba ka na yung karatula di apite yung gamaya na, di ra maklaro. Nga no enter, exit only. Di maklaro. Now, muhatag kag konsiderasyon, muwarning ka. Kaya nga naman, ikaw gani, labaw pa sa konsiderasyon ang naani mo eh. Dapat wala nakadira eh. Mura man gyap mong kagwa na pildi. Nakabalik ka, nakatrabaho ka, napakay kasustinto na imong pamilya. Ha? Pero di ka kahatag konsiderasyon sa nasipyat lang gamay. Dapat wala nakadiha. Ang kabalik makadiha. Ay! Mo na problema diha. Ha? Mo na problema. Nya mamili pag yung kaysa imong palotson, kaysa imong dakpon. Kung ikapoy ka na mong trabaho, pahuway na. Unya na ka, kung makabalik na ispinyas di ay. Oh. Kaya balik ka. Stricto nimo. Bitaw Mike, pwede cover ko, hilas kayo na siya. Pungkol raba na siya, stricto kayo, na dili pahangyo. Kisay pungkol. O kabalo, kung kanang imong pasabot, mo ba na ako ang pasabot? Huwag po na ako tanawang kamot. Mapungkol man nagdili, wa na ko'y labot ya. Ang ako lang, muhatag siya konsiderasyon. Muhatag siya warning ba? Warningan ni mo na first time naka-violate ang one-way policy diha. Di ba? Oh. Kuan pa lang ni, kaning akong komentaryo, warning pa lang ni. Dili ta kahinganlan, dili ti kay describe. Ang kanang upaw, kuan man na, dagan mag-upaw diha, di man kay dagan man, no? Naibayot nga upaw.
Sige lang, kay coming up next, ang bayot nga upaw. Lagot kayo. Isa ni? Kana si... di lang sa na ko inganlan, kay wabang ko kaila ato po, ako sang sayrong isingan ato. Kung siya bagyod o dili. Kana si... hawd kaayo pero ako iyang ing anaon. Buak gyud na makasala gyud ta. Ay ayaw. Ako musulti ko nimo ayaw paghimo ana ha. Bisan pag nasuko ta na nila, importante gyapon ang kinabuhi sa tao labaw sa tanan. May buntag may kinsa man ang traffic enforcer nga strikto kayo ay katong abante gud. Kinsa pa tong wa mi buton Joseph Cagas mo pa strikto kayo. Wa na gyud laing abilidad niya sama niya nga ibutang diha mga UL, ha? Kadaga gayango-ngo nga mga UL makatrabaho. Kana gyung abanti bot-bot niya strikto kayo. Ay. Kanang TMC dili na siya TMC ha. Mutabang taog pasabot sa mga tao. Ako personally tabang kay ko tungod ni Sir Kapuyan og ni Mayor Cagas. Og sa mga kuan kining mga inato na dili man takuan diri. Strikto pa ni si Mayor Joseph Cagas kanang iyahang mga konsehalis nga abante dili na niya tagaag komitiba Dili sama sa panahon sa banting gihimo nila si Joseph Cagas ug si Banya nga mga konsehal pa kaniadto, isa pa mga kauban nila. Wala na sila tagaig komitiba. Daw nahimo na sila mga inutil. Wala tagaig komitiba sa kanhi mayor sa Digos. Karon niya si Mayor Joseph Cagas ang naglingkod. Tanan gipang tagaan og komitiba. Sila Ayo, sila Kadungog, sila Tungkos, sila Latasa. Giapod tanan mga komitiba, gitagaan tanan mga komitiba. Nya, dili strikto. Di ba? Mga abante nakatrabaho gyapon ng uban. O niya ikaw, di ka kahatag konsiderasyon? Enforcer ka? Ay! Ako tabang ko na enforcer ba? Na ay mga maayong gihimo ang mga enforcer o kanang opisina sa DCTMO, atong ibalita dire, atong enunsyo dire. Na sila magipangdakop nga mga nag-complain, gipangdakop tong mga gipang-complain, atong gihimo. Gi-anunsyo na to sa publiko, maone gihimo sa pagpanguna ni Sir Kapuyan. Maone kabag-uhan sa administrasyon ni Mayor Joseph Cagas. Di ba? Pero kini hinoong nakabalik nga abante king dako, dili mohatag og konsiderasyon. Daghan na kay naabot sa kuha nga mga sumbong. Ikaw day na ha? Ay!